200 ka mga kawani o mga empleyado nga gikan sa tulo ka mga departamento sa Talisay City Hall ang gipaubos sa surprise drug test. Matud ni Emely Cabrera, pangu sa Human Resource Department, nga matag tuig gyud sila mopahigayon og drug test sa mga kawani sa Talisay City Hall. Diin random sila nga mopili og buhatan kansang mga kawani mapa-regular man o job order personnel ipaubos gyud sa drug test. Kagahapon sa buntag, ang mga kawani sa CSU, City Assessor's Office ug sa Solid Waste Management Office ang gipaubos sa drug test. Adunay kapin sa 300 ka mga regular employees ug kapin sa 2,000 ka mga job order personnel ang City Hall. Kung aduna may magpositibo, ipaubos sila sa rehab program sa Dakbayan sud sa pipila ka buwan ug human makakuha og certificate nga limpyo na gikan sa ginadiling drogas, mamahimo na usab silang makabalik sa pagtrabaho. It is a mandate of our government nga na-adjud tay random drug test at sa ato ang mga empleyado. So, mao ni amo ang gibuhat karon. Sa ato ang mga empleyado, if you want to be well and kanang maingon ta nga angayan nga mo trabaho sa gobyerno, let us be a good employee issued with appointment. Okay.